Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Usa sa labing sakit mao ang pagpaabot sa mga saad nga bakak. Apan hangtod sa kutob nga magpaabot ang kasing-kasing sa mga saad nga nahisulat sa hangin. Ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning sugilanon nahisulat sa hangin. Karon mga higala, niya ang unang anid. Tabang mga anak na si Celes! Otong Celes! Pakatawa ang imong anak! Otong! May nanganak sa mother's ward! Helena, ang ingay. Kuhaon na di mo, Helena. Gikinahanglan na, Celes. Mas makaayo sa imong anak ang magdako sa gawa sa prisuhan. Biyuda na ko ugway, anak. Mahatag na ko niya ang maayong ugma. Gati ni mo ikahatag. Ayaw ka pala ka. Kung husto na siya sa edad, sultihan na nako siya bahay ni mo. Ayaw. Celes. Mahimo lang kong buling sa kinabuhi sa akong anak. Busa, muhangyo ko na ring. Unsa man ka na, Celes? Kung mangutana bahay na ako ang akong anak, ingna siya nga dugay akong namatay. Celes. Isaad na ko na ring. Dili mahibaw bahay na ko ang akong anak. Dili mahimo nga mahibaw siya. Nga usa ka priso ang iyang inahan. Kaya nakapatay. Kung maoy imong gusto. Sige, ipalayo na siya na ako. Di lang kamugak ko sumuhawak niya sa katapusang higayon. Helena. Anak. Pasaylo ako. Pasaylo ako katilig na ito magkaupan. Pasaylo ako katilig ka makailan ako. Babay na ako. Pag-wish na, Helena. Wish. Ma, tinawa kong grado sa science ang math. Oh. Wow! Kadagko! Unyo, unsa may akong reward? Kuan. Unsa may imong gusto, Gusto ko og cellphone. Nagsabot na ta, ha? Unya na ka na mo palitag cellphone kung 18 na ka. Mama sad, Ma, please. Okay. Inigdawat na ko sa akong bonus. Yay! Ma, kanisa mo ko ni mo din sa matrabahoan? Unya na kung mo dako na ka. O sa pa imong gustong kurso, ha? Kung mo dako ka na? Gusto ko maparehas ni mo. Police. Ha? Pero, gusto sad kong mag-doctor. Unsa? Dili ka gusto magmaestra? Dili ko ganahang magtudlog bata, uy. Kahit kay nag-uong mga bata karon.
Kay, pag-ampo nga ma-promote ko, aron mapa-eskwela ta ka bisan unsa nga kurso nga imong gusto. Yes! I love you, Ma. I love you, sab anak. Mwah. Thank you, guys! Dali mo! Picture! Sige. Group hug. Ako'y picture ninyo. Guys, dali mo! Dali mo! Closer, closer. Oh, closer ko na, guys! Ingat sa mama! Kadiyot lang ha. Ako on aning tubagon. Hello? Unsa? Naa siya sa ospital? Delikado bang iyang kahimtang? Kanser sa utok? Hain siyang ospitala. Rewardin ni mama nako. Kay buotan di akong pagkaanak. Helena muna kauna ko. May higala kong na ospital. Oh, manglakaw naman sa salama. Muubay na lang ko nimo. Ha? Oh. Ang anong nitutok naman ka nako, ma? Si Tita Joanna ba ang na-hospital? Dili. Seles ang iyang an. Celes? Karon palagi ko kadungog nga doon na kay amigang Celes angan, ma. Ipaila-ilaw niya kanako niya. Pero sa pagkakaroon, pag-enjoy lang una sa mong birthday, anak. Uban sa imong mga classmates. Okay, ma. Amping. Sige. Way inom, ha? Wa, ma, uy. Kay bawag ka nga dili ko mo inom. Sige, adto na ko. Ay, tuod, ma. Unsa man day sakit sa imong amiga? May tumor siya sa utok. O malignant. Oh, hala. Kaluoy sa niya, no? Luoy kit kaayo siya. Ma? Nganong kailakon man ka? Naluoy lang ko ni Celes. Sige. Muadto na ko, nak. Amping, ma, ha? Oo. Panglako niya sa pultahan, ha? Karon pa man ko makakita ni mamang kailakon. Astig ba nung tani siya? Suod ko tingali kaayo niyang iyang atuon sa ospital. Celes? Celes? Ako ni Sinaring. Tanawa ko. Naring. Oh, ako ni. Kadukay na nga wata magkita. Naring. Oh, ako ni. Kumusta na? Siya. Ni ang iyang picture karon. Nalimot ka. Iyang birthday karong adlaw. Malipayon ra ba si Helena? Oh, malipayon ra siya. Nagpa-print ko sa dayon akong ani. Daka na kaayo siya. Liwat siya sa iyang amahan. Celes,
Kinahanglang mailhan ka na diya. Pero Celis, may katungod siyang mahibaw nga ikaw ang tinuod niyang inahan o dili ako. Dili ko gusto nga maluoy siya na ako. Dili ko gusto nga maglipog siya. Pero Celis, Mamatay na ko na rin. Dili na importante na makaigpas siya na ako. Celis, Na ko'y oras. Naring isaan ako. Dili kini mo sulihan si Helena pa na ako. Bisan kung namatay na ako. Celis. Sa hari ko. Oh, dili mahibaw si Helena ba? Hindi mo. Hain naman is mama, uy. Kaadlaw naman. Wa pa man siya mauli. Dili sab siya mo tubag sa kong tawaga. Nga naman ko, uy. Gikulbaan man ko maayo. Nga naman ka, ni. Naibaw ko nga. Celis. Salamat sa pag-atiman mo sa akong anak. Celis. Celis! Doktor! Tabagang ako pasyente! Celis! Celis! Nakatog man din sa sofa si Helena. Ma? Ay, salamat ka ni anak ha. Kulbaan ko ni Muda. Ang ano dili makamutubag sa kong tawag. Ma? Kahubagod anong imong mga mata? Oh, kumusta man da ituod ang imong higala, ma? Helena. Patay na si Celis. Ma? Nag-uol kag maayo. Karon pa mo ko makabatian ang nga na Celes, pero nganong kailangan mo nimong maayo ang iyang kamatayon? Tungkol kay... Tungod kay unsa, ma? Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.